Maing hapon sa tanan. Welcome to Light Them with My Word. Ang atong Ebanghelyo kinuklog gikan sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod sa 13. Mo kani ang mga disipulo naghangyo kan Hesus ug unsaon pag-ampo. Ngani kani nga pag-ampo naay 5 ka petisyon, no? Duha ini ang sinugdanan mao ang petisyon dito sa ato ang Ginoo. O ang tulo ka bahin mao kani ang petisyon sa fulfillment of our needs sa atong mga kinahanglanon. So kani tanan makita nimo each of these three petitions are plural, no? He said, give us, forgive us, bring us, no? Tagay kami, pasaylua kami, o ihatag ka na mo. Emphasizing ay kini nga usa kita ka community. Usa kita ka community of believers, no? In which we are part rather than individual ang ato ang mga kinahanglanon. Ngani ug mahibalo kamo sa kanang pagampo nga acts, no? Kaning adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Makita nato ang kaninian gitudo ni Hesus nga alampuon. Naghatag kani sa acts, no? Adoration o confession ang primerong parte. Ang ikaduha nga parte mo ang pagpasalamat, thanksgiving, and supplication kanang pagpangayo. Otherwise ang ato ang pagampo kung wala kitay model o wala kitay sundanan o dili nato sundon ang gitudo ni Hesus na puro lang kita pangayo, no? Pangadyo kanunay, no? Wato ta sa Ebanghelyo. He was praying in a certain place, and when he had finished, one of the disciples said to him, Lord, teach us to pray just as John taught his disciples. No? So, Jesus' disciples wants Jesus to teach them how to pray. Nakita siguro sila si Jesus o giyon sa niya pag-ampo. Medyo makaibog biya ang pag-ampo o makita nimo ang sa katao nga alam po, malampo unon unya nakita po nimo sa iyang gawin nga balaan mo gyud siya, no? Makita nimo sa iyang disposisyon nga malipayon, no? Bisan tuod na sa kalisod sa kapobrehon but malipayon. So Jesus gives them a set of prayer which also serves as a model sa ato ang pag-ampo, extemporaneous prayer kanang ato nga pag-ampo, no? Moto ganiha kung isgutan ang acts, adoration, confession, thanksgiving, and supplication. O nagtudlo po ka nato unsa ang pag-ampo, no? Portraying God nga usa siya ka may gugmaon nga amahan nga kita nagsalig yun sama sa ato ang amahan, sama sa ato ang mga ginikanan. Si Lucas naghatag og palaginan sa prayer nga iyang gi-introduce on prayer that also includes parable and a promise. Mo ni ang makita nato sa verse 5 to 8 na ay parable og promisa diha sa verse 9 to 13. Makita nato later on. So sa verse 2 he said to them, when you pray, say, Our Father, hallowed be thy name, your kingdom come. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, for we ourselves forgive everyone in debt to us, and do not subject us to the final test. So kita na ito nga, kamubor ba na nga pag-ampo sa Our Father. So kang Luke man siya, kung ka Matthew man nga nga itong i-recite during sa kanang misa, or kaning ato ang alam po itudlo ka na to. But pwede gyapon kani kumplito but hubo, no? Kung pwede gyapon kani siya, kumplito ni siya hubo. So, what is the meaning of this, no? Naghisgot siya o Father, no? Makita nimo sa Aramaic, Father is Abba. Sa Griego, Pater. Sa Jewish, Yahweh or Yahweh.
ngani dili sila makalitok sa kananaan Ginoo or ngalan sa Ginoo mo ang ilang spelling sa Yahweh is YHWH, no? And they use Adonai to avoid profaning God's name, to avoid na dili kananaan gamiton ang ngalan sa Ginoo, and wala nagilabaw na ato ang matandi o atong pangalan sa Ginoo mo nang dili ang ayan nga ato ang pangalan na Ginoo kay dili gid siya mahatagan og pangalan. So mo na siya nga gibutang nila og Adonai, no? But sa New Testament ang idea sa Ginoo sa Old Testament, of course mo man ni ang iyang root o iyang gigikanan, but God instructed Nathan to tell David, I will be his father and he shall be my son. Makita na ito ni sa 2 Samuel chapter 7 verse 14. So sa ato pag-ampo sa makita na ito, gisubayan na ito ang Isaiah, for you are our father, no? Through Jeremiah, God said to Israel, you shall call me my father and shall not turn away from following me. So in Jeremiah chapter 3 verse 19. And for I am a father to Israel in Jeremiah chapter 31 verse 19. Kung sa Malakay makita na to, don't we all have one father? Hasn't one God created us? No? Malakay chapter 2 verse 13. So Jesus therefore continues that corporate and community emphasize in this prayer, teaching us to pray, give us, no? Forgive us, bring us, no? And He Himself. Kung makita na mo, nato ang Hudiyo dili yun mahimuon. Kaya yun siya nga, kung mag-ampo kamo, inyo ang tawagon ang ato ang Amahan, our Father in heaven. So, mao kaning itudlo ni Jesus, no? Walay kanana ang kalapasan nato, no? Walay kumo sa pagsampit sa ato ang Amahan, kay siya man yun ang ato Amahan. In the spirit of the Old Testament, reference to God as Father, however, it must shock the disciple to hear, no? Sa akong kaistorya, Jesus teaching us therefore to open their prayer with the word Father. That suggests a familiar that most lost would find troublesome during that time. So, in continuity, we are God revealing to us kung kinsagip na itong Ginoo. Ang atong Ginoo mao ang ato ang Amahan, no? In verse 2b, siya, hallowed by your name, Father. One of the 10 commandments prohibits the wrongful use of God's name, no? Muna na ang in Exodus chapter 20 verse 7, makita na ito ni, no? Sa Torah, makita na ito, prohibits swearing falsely by God's name, no? Also in Psalm, include reference to God's holy name, no? A person name is more than a label, no? Bisan ang imo gani kanana ang pangalan, it's more than a label nga gihatag sa imo. Otherwise, mura ka o kanana ang botilya sa soft drinks, ipuntangan o Coke ni dili vinegar, soft drinks ni dili vinegar. Murag inana lang imong pangalan kung muna. So, si Jesus nagtudlo ka na ito nga, we have to reveal the loving Father and we should know Him. We should personally know Him and we should praise Him. Hallowed be Thy name. No? This is the connection for us, therefore, of ourselves and also of our name, so much so with the connection of a loving Father to His name. No? Kung yung ganikang Amahan ko, no? Nag-connect ka siya nga usang Amahan na maluluyon, may gugmaon kung naghatag o ayuhan sa iyang mga
kanana ang katawhan dili kayo may bulag kaniya. So a wise person therefore values so much his good name. Just like as the Father, we have to respect his name, just like what the Old Testament is saying in the Torah. But praying to our Father, praising Him, we are not putting the name of God in vain, but we are praising Him how good God is. No? Ngani sa Old Testament, ang ilahang pag-ampo sa Amahan, God of the universe, Creator of heaven and earth, Builder of the nation, bringing us salvation and giving us food to eat. No? Yung ilang pag-unon, yung pag-unon nila sa Amahan, pag-recognize nila sa Amahan, sa ngalan sa Amahan. Mo na ilang yung pangalan. Mo na ang ato yun, no? Nga pangalan. Sa Bagong nga Testamento, o pag-unga at pagtulungan o pagtulog ni Jesus, no? And then in verse 2, see, your kingdom come. Only a petition that is closely tied, that may your name be kept holy. Your kingdom come. The place where God's name is revered and kept holy. No? Your kingdom come. Ang imo pangalan o Ginoo, amo yun nga pagadaygon o pagaymayaon diha sa imong umabot nga gingharian, no? Kaya nga itong gingharian wala pa dinhi sa atong pangkalibutan. Ang gingharian sa langit na diha sa iya, diha sa langit, no? So God's kingdom is the place where God's name is revered and kept holy. When we allow God to be King in our lives, we revere God's name and keep it holy. When we allow God to be King in our lives, we also make it possible for His kingdom to come within our lives. In verse 3, He shall give us this day our daily bread. No? Kuni ang kananaan supplication. Jesus teaches the disciples about prayer by reminding them of the proper relationship to God. No? Kani nga petition, our daily bread is nagpahinumdum kani sa mana nga gihatag sa Ginoo kada adlaw, no? Dili kani siya pwede atong tapigan o taguan except gilatid diha sa Exodus chapter 16. Except during the Sabbath, klaro yun kayo, sa Sabbath, kinahanglan doble ang imuhang kuhaon nga mana gikan sa langit nga nahulog niya sa diserto. Kaya ang ikaduha nga kanana ang mana or kanang ihulog sa Ginoo na pagkaon mooy imuhang pagkakanon sa Domingo. Kaya ang Domingo adlaw sa pagpapahulay, no? Nga naman magtipig ka og mana sa may tabo, ang mana nga imong tipigan uluron siya, no? O malanay siya, no? So dili yun ka magkuhan. Dako kayo na kahulugan nga magsalig kayo kita sa ato ang Ginoo. Muna siya, give us this day our daily bread, no? Mo bitaw na sa ato ang pag-ampo kanana kanunay tang mag-ampo ang ato ang pangayoon nga ato ang pagkaon nga iya gyud ihatag sa Ginoo bisan unsa nimo kadto kanang porsyon gikan sa imuhang kanana ang gikan sa imong kinitaan sa imong pagkadato nga imong gikakaon kanunay imo ka ng pangayoon sa Ginoo, kay iya ka na sa Ginoo para mahimsog ang imong lawas. Makapadayon di ka paglakat diha sa pagpuyo ng Kristohanon na Diyos. Otherwise,
dili gani ka magpasalamat sa imuhang gikaon adlaw-adlaw. Ngayon ka imo din giangkon nga ang pagkaon gikan sa imong ginitaan, imo di ay dili ka na imo grasya ka na nagihatag sa Ginoo kanimo, no? Kaya ang imong kinakilitaan ng bisag pila ka milyon ka na, dili ka na nimo mabuhong og pagkaon. Porsyon na gyud niya na mo'y imong makaon o kinahanglan mapanalanginan ka na nga iya ka na sa Ginoo imong gikaon para ang imong lawas mohimsog and spiritually ready to serve God, praise God, and be holy in our relationship with God. No? Otherwise, wala'y grasya ang atong gikaon. Imong giangkon nga imo. So, medyo maulaw ta, brothers and sisters, ug ang puno na ito. Muna na ay daghan na ito, grabe kita makaapon. Portion naman ang ato makaon. Na ang uban sa mga nimo, katong mga gigutom. Manini po, katong walay ila, nga nanginahanglan sila o kung silang giginahanglan. Imo kung silang pahihinan. No? So, muna na ang give us this day of daily bread. Kung usa kita ka community, then ato pangayoon, no? Ang ato ang giginahanglan sa atong community. Sa man, kinahanglan nato sa community o dako nga ani sa atong agriculture para makatapunta ng mabahinan nato. Kung na ay tao nga mo invest o magpahulam o kapital para pananom o uban pa nga pagabuhaton, no? Sa atong agriculture, sa ato ang kanang community, no? Para wala na yung kagutom, no? Otherwise, muna karon na ay kagutom, na ay kagulihan, na ay walay kanang kalinaw sa ato ang kalibutan, no? Na ay hakog, na ay nanubra ilang ilang kwarta, nanubra. Walay grasya sa Ginoo, tuan na gipalit sa mga kahilayan. O tuan na gipalit sa droga, gipalit sa uban pa ng mga butang. Nga dili iya sa Ginoo. So, mo ka nang nakaguba sa atong community, sa atong society. So, brothers and sisters, muna siya ang pasabot, give us this day our daily bread. Otherwise, hindi na akong mag-ampuan na, Lord. Kanina na akong daghan. Ang usa ka nasod nga, grabe ka, dato na kayo. Dili na yung mag-ampuan na. Self-sufficient na sa mong pagkakaon. Self-sufficient kami to the point nga, grabe na kadaghan ang armaments o military nga mga gamit. Kaya naman, tuwa na lang mo gipalit, gibutang dito ang mo kabuhong sa mo ang kinabuhi o kandato sa mga nasod mo ng panglupig na sa ubang tao. No? Apan walay kalinaw. Apan ang mga katawan, walay kalipay. And then, ang sunod, 4a, and forgive us our sins. No? In Matthew, Jesus teaches us and the disciples, no? Teaches the disciples to pray, forgive us our debts. That is in Matthew chapter 6, verse 12. Yung ano mang debts, ano mang utang, no? And in Luke, Jesus teaches the disciples to pray, forgive us our sins. Pasaylua kami sa amuang sala. Kang Matthew, pasaylua kami sa amuang mga nautangan. Of course, physically or physically, nakautang ka sa uban, no? Huwag ka mo bayad. Of course, magamit niya siya nga kanini ang pagtulunan or scripture reading, no? Kang Matthew, but more than that, no? Once ikaw makasala sa mga tao, ikaw na utangan. Nakautang ka sa maayong kabubuton
nakautang ka sa kabubuton, sa kalipay sa ubang tao, imong gipihig, no? Nakautang ka sa ilahang kananaang unta, opportunity nga na ilang makaon, na ilang kaptangan lang imong giluktigan. No? Muna gitawag nga, forgive us our debts. O sa imong kasing-kasing, o dili maayo ang imong intention sa imong binuhatan, suna ka sa lakta. Muna ang sin sa imong kasing-kasing, sin sa imong kalag. Sin, of course, is the act of rebellion against the authority of God over us. It is saying no to God. So, meaning, ang pagtulunan o ang gisugo sa Ginoo labi na sa Ten Commandments o sugo niya to love God and to love our neighbor, the greatest commandment. Imong gibalibaran, wala nimong buhata. So, muna nakasala kita. No? Nakapanlupi kita sa uban, kaya nga naman, wa man nato tumana ang gisugo sa Ginoo. Ang kaning mga kasalanan sa usa ka tawo dili man ni pareha o klase, daghan nga klase, no? Daghang klase nga atong nalapas sa ubang tao, no? Kung ato ning isgutan por daghan nga. So, si Jesus nag-istorya pati sa sala. Ang sala nakapasakit, nakalapas. Kita kanana ang pasubo sa Ginoo. O ang ato ang mga utang, no? Mahimo na kaninga kanana ang mapapas pinagi sa atong pagpasaylo. Pangayong pasaylo, paginulsol diha sa Ginoo. Kaya kaniya atong kalapasan, nakalapas kita, nakapasubo kita sa Ginoo. At the same time, naguba ang atong relasyon sa ubang tao. Naguba ang atong pakiglambigit sa ubang tao. O mga nasod, naguba ang atong pagalog. Nagbigit sa ubang nasod, kung walay kalinaw na kita sa kagubot. No? And then in verse 4b, for we ourselves forgive in debts to us. Jewish people know about forgiving debts, while the law prescribe, sa ilang law, prescribe an eye for an eye. No? Makita niyo sa Exodus chapter 21, verse 23 to 34, sa Leviticus, no? Makita niyo ni. Also requires debt forgiveness. In the sabbatical and jubilee years, kung sa man ang pagwagtang sa mga kasalanan, di ba? Magbuhi sila o scapegoat dito sa deserto, motong nag-represent sa ilang mga kasalanan o ang buhaton nila katong nakautang sa ilang papason ng utang na. No? So wala siya. Ba't ang atong istorya sa atong Ginoo, istorya sa ni Jesus karon sa Old and New Testament is maganda. It is our sin to forgive our brothers and sisters who sin against us. Ipin katong kanunay nakasala ka nato, nakapasubo, nakadaot sa ato ang reputation, katong nagdaot sa ato ang pangalan, nagdaot sa ato ang kananaan, mga opportunity na kita tubo. Ang Ginoo siya mismo nagtawag ka nato, o Lord, yun siya nga, mangayo kita pasaylo, sama sa ato ang ipasaylo sa ang ubang tao. Na naman, magmangayot kang pasaylo sa Ginoo, o wala kang mga pasaylo. Sa uban, o wala po nila pasaylo. So, well, it's a matter of our relationship with one another. No? And do not subject us to the penalties in verse 4c. Jesus experienced the final or the trial of temptation in the wilderness, no?
in Luke chapter 4, verse 1 to 13. In another time of trial, Jesus will pray to the Father, if you are willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, O Lord, but your will be done. Nung po ini, sa prayer niya sa Gethsemane, hapit na siya, ilansang sa krus, passion and death. Grabe nga kakuyaw niya. Na gusto na niya, Lord, kaning imuhang kitahas na ako pagtubos sa katawhan niya, sa passion and death, o pagpalansang sa krus, Lord. Kung usa ni kakupang akong ingnon, dili ingon nga ako dili mo inuban, kinahanglan ikaw mo'y matagan ako o kanana ang subok nga dili na ko ipadayon. But kung sa magani nga imog yung ipadayon ni, then imuhang kabubuton batuman. So meaning the cup will not be removed. So meaning, ang ato ang mga problema sa ato ang kinabuhi, dili yun ma-remove. Naagil siya kanunay. Ang ato ang kananaang sagbot sa ato ang kinabuhi, naagil kanunay. Remember the wheat and the weeds, no? Ingon ang gatanong na kananaang Lord. Ato na lang ito ng mga sagbot. Kaya huwag mo nilay kanana ang pulos. Nakadaot naman sa itong tanong ng mga trigo o humay bakaron. Ingon na ginuayaw ka ng ibda ang mga sagbot. Kaya kung ibto ni mo karong panahon na nga wala pa'y harvest, sila tanan, mga matay, mapil sila o kaito. Unya na nato sila isegregate, bahinon sila katong mga sagbot o katong trigo or humay atong ilain during that time sa atong harvest o atong sunugon katong mga sagbot. So therefore, brothers and sisters, naay pa'y panahon ng tanan. Katong mga sagbot karon na ay panahon nga mga yung pasaylo sa ato ang Ginoo, no? O kita magani ang mga kanang mga humay nga hapit na anihunon nan ato na lang kanunay pangayo o kanang pag-ampok na Lord, ayaw na lang ni taon is-subject sa usa ka pagsulay nga matintal kami, Lord. Hapit na kami mahilangit, hapit na ang paghukom nimo sa among kinabuhi. Diya kami matintal noon na ito na po mga sagbot sa among kinabuhi. Inunuan, Lord, nga kaniyong mga sagbot nga mao'y makapabalaanon namo kay nga naman tungod kini mga sagbot mo'y makahatag namo o pasensya sa among kinabuhi. Opportunity to serve them. Kay sila na kinahanglan sa imo, mas nasabot sila. Magunsa naman ng walay sagbot diha sa among palibot, unsa may amo ang kanang panag-ingnan nga kami po nga mabalaanon kung dili na mo po makita ang kahugaw niya sa mga sagbot, kagubot niya sa mga sagbot. So ang mga sagbot diya kung Ginoo, mo ka na siya opportunity na mo nga mabalaanon kay mao man na mo ang point sa mo ang pag-serbisyo kanimo, pagpaningkam nga matkatabang kami. Diha sa amo ang kanang gipromesa sa among bunyag nga kami mag-evangelize. Kami po maghatag o kananaang panag-ingnan sa uban na sila po makabing diha kanimo, Ginoo. Do not bring us to the test nga magpabaya lang kami walay among gabuhaton, no? Bisan tuod kami gilutos, gi-persecute o uban naka ambo sa martyrdom tungod sa ilang pagtuo.
Lord, sa among pag-ampo, do not bring us to the test, to the final test. Be with us, O Ginoo. Panalipdi kami, nga kami, dili unta matintang. Unta imo kaming spare, no? Imo kaming panalipdan, iiway kami. Kung naamang galing mga inana, mga temptasyon, dili unta imo kami, no? The Blessed Mother is so good to us na siya gyud mo kumpanya nato, no? Pinaagi sa ato ang pagpuyo na uban kang Mama Mary, siya gyud ang mo hatag nato kanang proteksyon na gitudlo kaniya sa iyang anak na si Jesus. So kinahanglan po kita proteksyon usab sa ato ang Ginoo na do not bring us to the test, no, from the evil forces that will destroy us. Kaya yun siya, dili magyud ma-remove ang sin, dili magyud ma-remove ang kanang kadautan sa kalibutan, dili magyud ma-remove ang evil na nasod na grabe gyud kaayo na gapaningkamot ng mo-expand ang ilang kanasuran, no, tungod sa pagpanlupig, no. Kung sa may buhaton nato, matampo kayo kita sa Ginoo, pinaagi nini, do not bring us to the test. Naunta dili kita mabiktima ni mga panahon na sa panlupig sa mga tao, no? Unta kita magkananayon nga mag-ampo para ato ang matabangan ng uban. Labi na katong naglisod kung naa kita'y kakayahan nga mutabang, dili kita susama diha sa ubang mga tao nga ang ilahang Ginoo mo ila sa laping ilang nakita. Sumuna na karong panahon na ang ilang Ginoo, droga, sexual appetites, violence, even biktima nila mga kababaingan, even ang mga gagmay na bata, no? Tungkol sa ilang kahakog sa ilang kahog, kahakog sa ilang ang appetite to be more and more powerful, no? Pleasure ang ilahang gidampan, no? Gipangita kanunay nga walay katintawan, no? Muna sa in verse 5, and he said to them, suppose one of you has a friend whom he goes at midnight and says, friend, lend me 3 loaves of bread, for a friend of mine has arrived at my house from a journey, and I have nothing to offer him. And he says in reply from within, do not bother me. The door has already been locked, and my children and I are already in bed. I cannot get up to give you anything. I tell you, if he does not get up to give him the loaves because of their friendship, he will get up to give him whatever he needs because of his persistence. Take note of the persistence. Grabe gid ang iyang pagmalahotayon. Which of you, if you give a friend at midnight, if you go to a friend at midnight, no? Nga naman ini ang example ini nga yung animal because they travel during the night time, kaya kapugod kayo, diserto biya, no? Late na sila makaabot, mura na wala sila pagkaon, manuktok na sa ilahang mga silingan, batang ilang mga silingan, kulit po sila, mo bangon nga naman, nakatulog na sila, nahipos na tanan. Naman siguro yung panya nga bilin, but lisod yung kayo magbangon, no? Bangunon niya mga bata niya, maglisod na o katulog. Maglisod na o katulog. Balik, no? So, and siya, friend, lend me 3 loaves of bread, for a friend of mine has come to me from journey, and I have nothing to sit before him, no? So, una magod, ang ilang hospitality, serious yung kayo, no? Madungog yung ka o dili ka manghatag o pagkaon, dili ka manghatag o bread, dili ka hospitable sa mga imuhang
O traveler ba karon, labi na o imong silingan. No, so obligasyon yun nila muhatag yun kay maulawan yun sila kay maistorya yun sila sa ubang villages, no. So ang usa ka community dili maayo para sa ila ug naay madungog ang wala magtama sa ilang isig tao. Muna ang nahitabo, don't bother, the door is not shut, now shut, and my children are with me in bed. I can get up and give it to you, no? Ang irason pa yung mga anak, sama sa akong istorya, lisod na siguro lang pagkatulog o mapukaw ni, no? I told you, although he will not rise up and give it to him because he is a friend, yet because of his persistence sa iyang paghangyo, sumubangon yung tao ng iyang kanang amigo, no? Iyan na lang ihatag o gutom sa iyang mahatag. Verse 9 is here, I tell you, ask and you will receive, seek and you will find, knock and the door will be open to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks, the door will be opened. What father among you would hand his own son a snake when he asks for peace, or hand him a scorpion when he asks for an egg? If you then, who are wicked now, how to give good gifts to your children, how much more all the Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask Him. So, in Matthew's version of these verses is found in verse 7 to 11 of Matthew chapter 7. And this is the two accounts that are quite similar, no? Asking, seeking, and knocking. And makita nimo sa verb na ask, seek, and knock, no? For everyone who asks, receives, no? Ang ingon siya nga, kung katulang kananaan mangayo, tagaan yun, no? Keep in mind that Jesus has taught us to address God as Father. A loving father listen to the child, no? Like for example, na akong naibawaan nga kuan kananaan trabante sa pagtalan. At tigulang ang iyang kwarta, gisuksok niya diri sa iyang bra. Grabe yun nga. I-pillar yun. Pag nakuha mo yun sa libre, iyang gikuot ang kwarta, nomang kwarta din. Nag-report niya ang tiguang dito sa karang pulis. Abinin mo, nadakpan ang kantong libre, ipunta na siya. Nga nung imo man ang ibuhat sa katiguang mo, kabalo nga, nagkurog-kurog na yan yung lakaw, yung pag-ikuutan. Siya siya, doon ang kabulan akong anak nga naghangyo during his birthday, tagaan ako siya og Jollibee. Pero magkikoy kwarta, sir. Ugma iha ng birthday, so nanguot na lang yung ko. Just imagine that. A very bad father, nanguot para ipakaon si anak sa iyang birthday. Kita pa ka nga ang atong amahan sa langit nga akong gitawag, amahan ko, hallowed be thy name. Dili ka tatagaan, no? Kinsa man nga amahan, dili mo hatag kanato niya anak, no? Hatagan kita ka sa amahan. Kulang lang kita sa persistence, sa pagpangayo. Diha mago sa persistence sa imong pagpangayo, kuan magod, kana na ang imo pong matino po kinahanglan ba gyud nimo kanayo say just kuan ba kana na split sa imong just sa imong gikinahanglan diretso gayud ka mo yung mo ang kinahanglan mo na ang pangayon sa Ginoo. But ang pangutana mo ba gyud ang pangayon, no? Dili na ba gyud ka directly mangayo sa Ginoo kay mangayo ka dito sa imong amahan o ginikanan o mag-loan ka sa bangko, no? Kapayag pa ka. So meaning, gamiton sa Ginoo ang uban mga tao, ihumok ang iyang kasing-kasing. I-facilitate niya sa bangko makautang ka. I-facilitate niya nga mahangyo nimo ang imong palito nga yuta. But the problem is, reasonable ba ang mga client? Mo nang
na persistence, na pasensya, para pag-purify ang imong kaulingon nga gipangayo. Unya, sa inihang ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it will be open to you. Persistent pa, naa kay pasensya, o imong naunaon, no? Nga tagaan man ka, na ipagtuo nimo nga tagaan man ka sino. Remember na ituro ka instances sa ato ang pag-ampo. No? Pareha sa traffic light, it could be green. Iampo nimo, tanaw sa Ginoo nga kinahanglan nimo kaayo, iyan ang ihatag diretso. Pangayo nimo bisan persistent ka, nakita niya nga dili yun para sa imo, iyan ang kalibangan ka diretso. Pareha na yung mangayo ka o dako kayo nga kantidad o dili man nimo gamit. Mangayo ka og sakyanan nga dili man hindi makakibanong drive, wala mo kay parkingan. No? Pagtuwa sa drive, pagbutang sa parkingan, alam lang yung parking ni mo diya sa dapindalan, nakaali ka sa mga tao, ubang mga sakyan, kaya wakay parkingan, gamay kayo mong balan. Daw o i-maintain na, gamay rin mo sweldo, i-maintain mo yung sakyanan. Kasa makaroon, o dira sa shop, sa may mo i-maintain. No, okay, budget na. No, na. Then the other one na tubag sa Ginoo is yellow. Sometimes ang yellow ang atong pagtuo. Wait na siya, ba't atong pagtuo sa nga di na yung katagaan sa Ginoo. Actually, wait siya. Di siya katong red na di balibaran ka sa mundo. Tapo ay mo income. Nanak kay balay na dako na ipapinganan o maka-afford ka na. Ihatag sa Ginoo, brothers and sisters. Imo na mo lang tayo. No? O nakit po ngayon ka, tanaw ni mo, pa mo tubaga sa Ginoo because i-arrange pa sa Ginoo. Kaya paghatag sa Ginoo, siya mo gamit sa mga tao, imo ang kalambigit. Diha niya ipaagit ang iyong paghatag kayo. Hindi man yung mangayo ka, ritso diya sa langit, mahulog diya sa imo ang katubagan dili. Mugamit siya, pinahagi sa ato ang commandments of loving and serving one another, loving God and serving God, loving God and sharing with one another. Diha man siya mo, diha man siya, brothers and sisters, mulihog ang Ginoo. Ang adlaw sa tanan, may hapon sa tanan, salamat kayo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Don't forget to like and subscribe.